sa dalan no. So morning dalan dire nga ginakahadlukan nila. So ikaw mag-ulan ini nga lugar. Tanawa ang sitwasyon silang dalan. Morning lugar ug morning dalan nga kinakahadlukan sa mga nagamotor. So morning gisurvey na mo ni nga area kay first time ko nagaagi dire. Ug ingon nila sumala sa ko ang nadungog. Naayo sa ka lugar nga lisod kayong dalan. So bisan ang kabayo, ang mga motor maglisod sila sa pag-agi. So pero karon gitan-aw na mo, gisurvey na mo, gi-try na mo. So mao ni siya. Tungod kag sa kalugar nga nag-invite sa krusada or sa religious night. Yes, mo ni tabo nga nakaagi mi diri karon. To God be all the glory, wala mi laing ikasulti kung dili ka maayo sa Ginoo. Mabukid, mapatag man, pagbuluhaton sa Ginoo adtuan namo. Hallelujah. So yung silot. Ang silot